Padayong pahimangno sa mga otoridad nga magmatngon gyud batag higayon nga magmaneho. Sa Mandawi City ubay-ubay ang mga disgrasya nga na-holy cam. Usa ni ang pagkagupok nga bahin sa Central Island human madumbuli sa usa ka truck. Anong report ni Nico Sirino. Pinaagi sa kuha sa Mandawi City Command Center na hulikam kining disgrasya sa may barangay Magikay. Sa intersection kini nahitabo kundiin ang mga sakyanan nga nagsubay sa highway pa left turn paingon sa direksyon sa unang taytayan. Apan paglabay sa usa ka dakong wing van dihang aksyon na pagdisilya kini ang nahitabo. Midusmo na hinuon sa Center Island. Nagusbat ang tumoy nga bahin sa Center Island. Natino nga gumikan sa kataas sa sakyanan, nalipat ang driver sa pagmaniobra sa clearance sa iyang pagtuyok. Samtang laing disgrasya sab sa may highway Seno kaganihalang buntag. Sa intersection sa may AS Fortuna, kalit lang nga midumbol kining usa ka motorsiklo nga dunay angkas pa nga pasahero. Naigo niya ang gisundan nga motor sa wa pa kini matumba. Dobling amping sab ang awhag labi na kun magmaneho panahon sa kagabhion. Mabantayan nga nag-flashing o gidisable ang traffic light ni adtong higayuna. Sa intersection, ni minor na ang mga sakyanan aron makalabang apan mabantayan nga may aksyon gyud og singit kining motorsiklo. Nagkaengkwentro gyud sila sa usa ka private vehicle kundiin ang rider sa motorsiklo na labay og layo-layong distansya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sirino, Balitang Bisdak.